Sige manig tan-aw sa ako aning tawhanan ni. Ano kaya? Ganiha ra ni be videohan na ako. Videohan na ako. Ganiha ra ni tan-aw sa ko ba? Ano kaya ni? Kaya ni si tan-aw sa ko. Videohan na ako. Kawatan ni siguro ni. Tan-aw sa ko. Oh. Sige ra jud tan-aw sa ko. Hala, ano kaya ni? Sige ra jud tan-aw. Hala, ano kaya ni tawhanan niya? Hala, nagdala pa jud og bato. Ano kaya na iyang gidala? Bato na siguro ni. Bato lagi. Ano kaya ni? Hindi, ano na yung bato? Ay, hindi pa munit. Galon. Okay, sige, magtanaw din sa among balay. Ano kaya ni? Asa kaya ni siya? Sige, manigtanaw jud. Ganihara ni ba? Ano kaya ni? Asa kaya tuyo ani? Sige, manigtanaw sa kuha. Manigtanaw din sa among balay ba? Hala, naana po diri sa among likod sa among balay. Ano kaya ni? Ano sa kay tuyo jud ani? Naana po diri sa among likod sa balay. Nya sige tan-aw diri sa among balay. Hala, adlukan tawhanan ni. Ay, ano kaya ni? Sige magtan-aw diri sa among balay. Ano sa kay tuyo ani? Kawatan man siguro ning tawhanan ni. Pero murag taga dinha na dira, tawhan murag taga diha raman siguro ni siya. Bag-o pamanggog ko diri unya tapos. Wala, magagwa jud ko kailaaning tawhanan ni ba. Pero pamilyar lang, taga dinha na oh. Unta pa akong kagbitin dira. Ganiha. Ngano nga ama ni diri napud sa likod sa among balay. Nya sige tan-aw. Adto siguro ko ilatita oy, mangayo kog tabang kay murag. Adto na lang ko be. Wala oy, adto ko ilatita be. Adto na jud ko ani. Katabang ko ba kay ganiya ra man ning tawhanan ni sig sunod-sunod sa ako ba. Wala oy, adto sa ko be. Dali ko. Dali ko. Hala, misunod sa ako maning tawanan ni. Naghadlok na ni ba? Kaya nisundan ko niya. Be, misunod jud be. Akong videohan po. Naadjud de diri sa ako ang likod. Hala, ako ning addoon be. Ako ning prangkahan. Istoryahon na ako. Kaganiharan ni ba? Kanya si tanaw-tanaw niya. Tapos dito na po sa among likod sa balay. Be, akong ingon. Ay, Dong. Ay, Dong, nganong sige magagsunod-sunod sa ako. Ay, nyamad to na po ka sa among likod sa among balay. Unsa di ay tuyo ni ma? Ay, ti, namalit mo ka sa kuagan niya, good ti. Nya, ano mo ka ti, namuli sa ka sa inyong balay kay magkuha kag kwarta ka wala kay kambyo. Iko, gidala namang good nimo akong item good ti. Unya to kag balay diretso dili kay tuyo ka sa among balay nya sige kag tan-aw po Unsa day ka? Dili manggod ana ka ba? Siyempre maulo pud baya ko mo duol dayon diha sa imong balay ti. Ngun pa lang ko nimo nakawatan. Mas kuyaw na imong gibuhat kay tuyo ka sa among balay mura nun kag kawatan ana. Kawata ako ni pasad ano bayad na lang tibi. Unsa day ka? Mabayad man ko pero ako man mali no nimo pagbayad oy bayad pod siguro. Unsa naman ka oy wala ka niingon sa balay kag ganiha kay magsulod ka sa iko pa mo kuha og kay nang pila man akong bayro nun day diha? 50. Sus 50 naman di ay. Dara. Sa naman ka oy. Ikaw pa masuko noon nimo pa ko nimo kawatan. Sige ka bayad pod ikaw sid kawatan kay di ka mo bayad. Lagot man tawhanan. Sus naalang manday ko bayro nun, nakalimot ko ba niya. Mura naman og kawatan, tuyok-tuyok. Nakalagot.